Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 18, bersikulo 21 ngadto sa 35 ug kapitulo 19, bersikulo 1. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala ka nako, hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kundili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kaayong kantidad. Wala siya'y igong ikabayad sa iyang utang, busa misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya. Lakip ang iyang asawa ug iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon og nagpakiluoy nga nagingon, Sir, ayaw intaw na kong apikiha kay mo bayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon og iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok og ingnan, bayri nako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya, ayaw intawon ako apikiha kay mo bayad raon niya ako nimo. Apan wala siya misugot, gipapreso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayong. Nangadto sila sa ilang agalon o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, wala kay puangon, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig ka sulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa Pangingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa inyong amahan nga atuwa sa langit, kun dili kamo mupasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayon. Tapos si Jesus makasulti niining mga butanga. Mibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.